Mayong gabi, Pastor. Maayong gabi usab. Kini among pangutana, Pastor. Connection ni siya sa unang Tesalonica 4:16 Okay. nga ang tanan nga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamahon. Among pangutana, kadto nangamatay, Pastor, nga wala pa si Jesus. Okay. Okay. Ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagbangon. Daghang mga tao nga nangamatay diha kang Kristo nga wala pa naa pa sa Old Testament time. Nakabantay ka igsoon? Kanang karnero nga gihalad nagtudlo na kang Jesus Christ. Atong tanawon ha. Okay. So meaning to say, kana sila may pagtuo kang Jesus Christ sa wala pa magpakatao si Jesus Christ. Sa paagi diha sa mananap nga gipatay nga mao ang karnero. Atong tanawon ang mao nga bersikulo. Hebreano kapitulo 10. Okay, bersikulo 4. Kay dili gayud mahimo nga ang dugo sa mga turo nga baka ug mga kanding makakuha sa mga sala. Tungod niini sa pagtungha ni Kristo sa kalibutan, siya mingon, ang mga halad inihaw og mga gasa nga wala mo tinguha akon dili usa ka lawas kanako imong gitagana sa mga halad nga sinunog og mga halad tungod sa sala ikaw walay kahimuot og miingon ako tan-awa ako miani sa pagtuman sa imong kabubuton mo nang nagpakatao siya. So kadtong mga butang nga gihalad igsoon nagtudlo to kang Jesus Christ. So pinaagi sa ilang pagtuo nga katong karniro nga ilang gipatay adunay usa nga mataw nga may muluwas kanila. Mabitaw panahon sa kang Jesus Christ mitudlo si Juan Bautista sa John chapter 1 verse 29, behold the Lamb of God will take away the sins of the world. Gitudlo niya si Jesus Christ. Meaning to say, daghang ng mga tao sa Old Testament nagtuo nga adunay magpakatao nga Dios ug nganlan og Jesus Christ nga pinaagi sa ilang pagtuo maapil sila sa kaluwasan. Mga matarong kato nga tao. Mao na nga unang Thessalonians 1 Thessalonians chapter 4 verse 16, ang tanan nga matay diha kang Kristo. Meaning to say, gikan sa sinugdanan sa pagkahulog sa sala sa tao hangtod karon ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Mao na ang bot pasabot sa bersikulo igsoon. Wa mag-ingon ang bersikulo nga sugod ra na sa New Testament ang nangamatay diha kang Kristo. Ang gingon niya ang tanan nga matarong. Nabay matarong sa Genesis? Yes. Nabay mga tao, matarong nga tao sa Exodus? Yes. Nabay matarong nga tao sa Deuteronomy? Yes. Gitanan dinisan niya, gitawag na itong Old Testament, na ay mga tao nga mga matarong nga diin sa pagbalik ni Jesus Christ, mabanhaw, apil na niya na si David. Okay, balik ka nimo igsoon.